Wala bugas kay mahal kayo. Pagkaon mo na, pagkaon mo. Di mo mga ang buhanga mo. Gutuman na eh. Tol. Mata mo ba? Nagulay na sa papa? Ambot Malo kang natulog ta. Sakuha ka mo tana. Bahala mo di ay. Basta ako, dili ko mulungag. Kurap kag nailong agon. Ikato, gra tong kagutom. Kurang agwananad. Bitaw. Ay pamatog ka diya. Bahala mo eh. Katimo, nabitaw ko ganina bunga sa ipilipil. Pagtulog ko, bahala mo da. Sakto gud ning kawayan na ba. Makalungag jud ni siya sa pamahong antod panihapon. Sabi ka puya, agbas diri ah. Utoy klaro tong ipangpakyaw sa una ba. May pagkuhaon na lang ko to akong gisipti dito nga kawayan. Kay panglungag ba. Pais dito panglungag karong udto tong kawayan na ba. Gidala man akong kawayan nga mao man akong gibutang-butang. Bay. Ako man ikaw man na day. Dati ikaw na bay gaga. Ako man ang kawayan na gisipti diri ah. Imuha din eh. Wa may pangalan lagi mo ni diri ah. Binuang man ay muha. Kailangan pwede ibutangan og pangalan og mga hoy ka. Kailangan jud eh kay para na kay katibayan imuha gid ni. Mao pud no. Kay kung lalison pa ni, kailangan pud yung kabugado ni ba. Ano na lang. Tungaon na lang nato na para way lalis. Sige. Basta kay pangunahan ako ah. Tungaon niya? Oh, sige. Pero ato ning, Ayaw, pangunahan gani ako ano. kaya tungaon na itong bayo. Ayaw, luputan rin mo ah. Kasi pangunahan ako ba? Sige no, ipo na itong buko. Ay, let's see. Sige daw, yapa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, sige. 5 og tunga. Oh, sige, ayaw. Sa pa. Limang tunga ako ah. Oh, dito ka. Paunahan mo ha. Ay, unong tunga ako ah. Ano mo tunga man nga ako may tagiyan eh. Sige, tagli magtunga na ta. Di kita magkasinabot ani ba? Ikaw magod, dugay ka pasabton. Namo naman to siya. Sige, tungaan na dayon, pagli. 1, 2, 3, 4, 5. Dali, 5 tunga dali. Ay, sanay mo, pangunahan makay mo. Mao na ako, sige. Nga, ato na ko. Ano ko, galangan-langan na magkamuduto po panaudtoron. Nga, ang ilabot, mga gili mo ha. Nakaluto na makanig paniudto ng mga buangan eh. Nga sige naman nagpangatog ne. Tuon na lang kami. Sige, magpangatog ng mga tawhanan. Ne, nakalungag naghanig paniudto na dire. Samuel! Bang! Bilbin! Kulot! Ay, di manupag oh. Hindi mo mang mata, ha? Pa, ikaw man din apa. O ako gani. Ugwa mo gibundak kag kawayan, wapon mo ng mata. Ay bugat-kurat diya pa. Narungan na ka? Yate. Ako man ay palungagon, nagikan kog trabaho. Bantay lang mo ron. Oh, nakalungag na ko, gipanggutom na mo? Ay, salamat. Nakaluto din si papa. Kaya tara mga kata. Gutuman, sige katulog eh. Nakagipanggutom na gid mo tulo ba? Ganun no. Dire. Dili na pa. Yate mo ha. Gipanggutom man day mo. Diriya mo. Ano, diri pa pa. Sagbuto man na diri apa. Diriya, gipanggutom mo ka. Oh, Tunggal na. Luto mo? O sige, lingkod. yun naman. Sama na nga, gibo naman mo kabaw pa. O kana, pagkanan nyo, nagipanggutom ka mo. Ang anong wala mo naglungag dito? Ipaabot pa man ko ninyo nga gikan mo kong trabaho. Diha, sabsabo diha. Luwag na mo ganina. Pag yung nagawala may bugas ito ah. Nawa, di mo natagkabaw ni Ron. Nawa. Wala bugas kay mahal kayo. Pagkaon mo na, pagkaon mo. Di mo mga ang buhanga mo. Dahil.